Hello! It's time for us to sing another song. Karon ang atong kanta nga tun-an mao ang Duyan. Inani siya pagkanta, naagi hapon siya'y mga tag-as o high pitch o mugbo o low pitch nga mga parte sa kanta. Kinahanglan maminaw gayud kay mo pag-ayo. Okay? Inani ang kanta. Duyan naglabyog, pataas ug paubos. Diba na ay tag-as pod ug mugbo nga mga pitch o tono o tingog nga atong mahimo o kaha madungog. Karon, gusto na ko nga kantahon ninyo ang matag parte sa Duyan. Duyan naglabyog. Kamu daw? That's nice. Good. Now ato ang tiwason ang kanta sa ikaduhang bahagi o parte. Pataas ug paubos. Kamu daw, be? Very good. Double thumbs up for you. Now, atong kantahon gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan sa kanta. Isa pa. Andam na ba mo? Ready? Duyan. Ready, sing. Duyan naglabyog, pataas ug paubos. Well done. High 10.